Hi guys, good morning. So this is Key Americanang Bisaya and this is Tita Emma Tinker. So yung gagawin ho namin ngayon guys ay gagawa ho kami ng coffee at igagawa ho ako ni Key Americanang Bisaya ng coffee. So let's get started. So, kani ang among gamitan. Kani. Ay na sila nag-explain sa ila. So, ang first step is katong pagbutang og kape dali pero first ako malabay ani kay manami na use ani. So ilabay sa tuniyang iyang nagamit gahapon. So magbutang na pud ta og bag-o. Dali ta mabutang og bago. Mm. Dali. Ang settings dali 8.0. So, then, but before we start, we need to put this on para dili siya ma-overflow. Aminaw mo dira ha. Okay. We use coffee beans. Okay, it's done. So just make sure it's safe. Then we have this, which makes it flat so that it doesn't spill and overflow. So iana dito nimo siya guys para mag-flat ang ginaling nga kape para dili siya mga usik. And para malap, we will twist this on. Twist. She will twist. Then we put the cup here. And pwede mo mapili ang saan mo gusto. 1 shot or 2 shot. Pero mas ganahan mi kuan 2 shot. Okay. Ang 1 shot is gagmay kaayo. Gagmay. So just wait. Ang tubig naa sa likod. So Nana siya tubig sa likod guys. yes. Excited si Tita sa coffee. Yes. Nana na siya gatas. Wala. Katong you make the gatas from here. Okay. Sige. Init na na. Init. Gamay ra lagi. Ganit. But it's because you add the milk and then it's delicious. So butangan pa nag-init tubig. So mao ni siya ang nahimo nato guys. Half lang siya sa cup, So ang buhaton nato ani karon is butangan pa nato og inini tubig pero dili ko gusto ani nga baso kay it's too small for me. Gusto ko og big nga cup like But this. kay dark kaayo siya, bitter kaayo kan. Pais or So let's balhin it here. balinit. And then butang og Milk. milk. Pero first before mahimo, we make the milk. Maghimo sa mi og milk. Nak ikaw dili ka magkape usab. Okay na ka? Okay na ko. Okay na siya. And matudlo ko nimo. Gitudloan na daw ko niya. Dili man gud ko ganahan ani nga cup guys kay gamay kayo siya. It's too small for me. Yes. Gusto na ko big. It's the Nakana bitong dako nga cup guys, di human imong inom kanang kalinturahon kapag human kay tungod sa imong pagsinirok. Kani guys, if gusto ka may use ani na foamer, naikuan na may foamer dali and para ma-on kani na settings para sa cafe, steam or hot water. Pero ang gamitan namo is katong steam. Init to siya. May mainit siya, Mm. but you have to wait. Excited ko sa coffee guys. Ay, anak di ay siya. Awa guys. Murag siya ang maghalo. Ihalo niya ang milk.
Nice. Yan. Pang mix siya. Dili, katong mag-foam. Foamy Ah. siya. Para pwede mo mahimo pa design. Ay as in. Ang purpose ay ani guys, kana bitaw maghimo kag dalgona coffee or mga coffee latte. Mo ni siya ang purpose na nga maghimo bitaw kag design nga ng uban nga mga kape nga ginadrawingan ni heart or mga unsa pa man nila gibuhat diha mo din siya. Mo siya mo form atong ginabubo sa kape nga mo drawing siya. Pero if gusto mo mapas-pas kayo, kailangan mo mainom ng kape, hindi kailangan mo pwede mo madiretso ang milk sa cup. So magbukal-bukal siya, like kulo-kuloing. Kuloy. So, But I forgot, we're not supposed to transfer this yet. We transfer the milk first. Bisaya lang. Ay. it needs to be here, never mind. Okay, then we add the milk. Dre, guys, ang milk. So, naara ang the milk. iodine is in it, it's in it. So, naara ang milk, guys. So, here's the milk. Ang gagawin natin ngayon, babe, hindi ka talaga sobrang tall kasi niya, guys. Unsa imong height na? I am 5'6". 5'6" siya, samantalang si tita kuan lang. 5'3"? Boring na. Dili ko ka makita sa imong video nak naputol imong agtang. Ay, sorry guys. Nga na. So tamis na ni ubutangan pa nig asukal. Maputang tamag. Ay, nakalimot ko. Ang dami sukar sa kape before tamaan ang milk. I only add 2 lang para di siya matamis kayo. Pero, if you want to make iced coffee, I will get the ice. Sige, put ice. Ice coffee because I'm in it. Igang. Babe, it's tabang pa. It's not sweet. Lami siya, promise. Lami siya, guys. Daw. Dako mo gayon yung glass. Good. Dako siya. Wow. Okay. So, okay na, anak. So, ito yung finished product natin, guys. Iced coffee made by my pamangkin, Ki, Americanang Bisaya. So, try natin. Ang final try natin. So, tignan natin kung ano yung magiging reaction ni tita after matikman ni tita yung coffee. Aww, kalami. So good. Sure mo, dili ka atik on. Dili. Nak biskwit nang nasa ibabaw sa lamisa nak amber gunanak. Yes. Lami siya, guys, promise. Kami gikan sa, I think, Asan siya? from Cherish. Sa Yes, Cherry's Big Shop. So, pilipit nga pan or pilipit nga biskwit. So, thank you for making this coffee, anak, for tita. And then, thank you all so much sa mga viewers and followers ni Ki Americanang Bisaya and of course kay Tita Emma. Thank you all so much po sa inyong lahat kasi hindi po kami magkakaroon ng maraming followers kung hindi po nang dahil sa inyong lahat. So, thank you! Bye! Bye!